journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ug ning higayuna atong makauban ang atong Misamis Occidental News Bureau Chief Neptali Batuleño ug North Cotabato News Bureau Chief Maricel Butardo. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, 18 anyos nga lalaki patay human aksidenteng mibangga sa kasugat nga 10-wheeler truck. Lider sa New People's Army nga si Ka Oris, gilubong na. Negosyante, gikilkilan sa nagpailang lider sa New People's Army. O Provincial Veterinary Office sa Davao del Sur, libreng nangapon sa mga iro. Sa detalye sa itong mga balita, may abiso ang mga otoridad sa publiko nga dili magpataranta sa mga tao nga nagpailang lider sa mga rebelding grupo aron makapangilkil. Ning bag-o lang, usa ka negosyante sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur, ang nagpatabang sa mga otoridad human matud pa nakadawat siya og tawag sa tao nga nangilkil kaniya. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Duha ka tuig pa lang ang negosyo ng grocery store sa Bansalan, Davao del Sur ni Ara. Dili niya tinuod nga pangalan. Apan, gikabalakan niya pag-ayo ang nadawatang tawag gikan sa nagpailang leader sa rebelding New People's Army niadtong Nobyembre 17 nga gapangilkil. Naay nanawag sa kuang unknown nga number. Mao ni siya nagpailang NPA commander daw ni siya Basilan Base. Tapos nangayo siya, niingon siya sa mo ang magpaadto daw siya og ihang kauban diri sa tindahan para mangayo. Wala po siya niingon kung unsay papangayo, pero nakat ang iyahang tawag. After nga nakat, ni-text siya sa kuang nasuko siya ug nanghulga siya sa mo ang bantay-bantayan daw na mo sa tindahan. Di daw may magmahay kung unsay may tabo sa tindahan. Tungod sa kahadlok sa nadawatang text message gikan sa lalaking nangilkil, wala una may report sa kapulisan si alias Ara. Nahadlok manggun mi sir kay syempre nagpaila man siya nga NPA commander, so kasi wapod may kabalo ba sa anong pamilya. Sumala ni Colonel Ezra Balagtay, ang commander sa 39th Infantry Battalion sa Philippine Army, likayang maghatag sa mga rebelde o bisan sa mga simpleng kriminal nga gapangilkil o gapanghulga aron di sila mugara. Huwag magbigay sa mga pagbibigay sa mga terorista is just like an aiding a terrorist. So napaka-importante yung ating flow of information sa atin so that we can address yung mga ganitong scheme ng either terrorist o kaya mga simpleng kriminal. Mahimangno kanunay sa mga kapulisan sa katauhan nga pugaling makadawat o mga bahad sa kinabuhi sama sa nitabo sa mga biktima, dili mahadlok ang report kanila aron mahatagan o kasulbaran ang mga usuliran. Nanawagan namin ninyo sa mga katauhan na ito na ginagagawin sa sakupan mo sa Bansalan, sa sakupan sa Bansalan Municipal Police Stations. Kung may mga text sa inyo, mga tanaw ninyo, mga extortion mo o hadlok mo para pamatahan, report lang mo dali sa mga para kamo mong matabangan. Ubos sa Section 12 sa Republic Act 11479 kung Anti-Terrorism of 2020 si kinsamang individual o grupo nga manghatag og material nga suporta sa usa ka terorista mamahimong pahamtangan og pagkabilanggo. Plano karon ni alias Ara nga i-report sa kapulisan ang iyang kasinatian aron nga matambagan siya og matabangan kabahin sa tao nga gapangilkil kaniya. Wala pay pahayag ang NPA kalabot tiini. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Gilubong na sa Surigao Memorial Park sa Surigao City ang lider sa rebelding New People's Army nga si George Madlos alias Ka Oris ni adtong Sabado, Nobyembre 20 ning tuiga.
Mga pamilya og suod nga mga higala lang ni Kauris ang mitambong sa lubong. Si Kauris usa ka iladong lider sa nga giingong namatay sa engkwentro tali sa tropa sa gobyerno sa Impasugong Bukidnon Oktubre 30. Kauban ni Kauris nga namatay sa engkwentro ang usa pa ka miyembro sa New People's Army nitong Nobyembre 2 dihang gi-cremate ang patayng lawas ni Kauris human kini magpositibo sa COVID-19. Nobyembre 9, dihang na turn over ang abo ni Kauris sa iyang manghod nga gidala sa General Luna ug dapa sa Siargao Island. Kini aron makita sa iyang pamilya ug mga kaparyentehan sa ulahing higayon bisan abo na lamang. Pila ka adlaw una pa ang iyang lubong gidala kini sa Surigao City. Patay ang usa ka motorista human kini mibangga sa kasugat nga 10-wheeler truck sa kurbada nga dalan sa Mawab, Davao de Oro. Sa Butuan City, patay usab ang usa ka miyembro sa Highway Patrol Group human kini mapasok sa truck nga iyang gigukod. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Dili na mahitsura kining motorsiklo nga gimaneho sa usa ka lalaki human kini mabangga sa katagbo nga 10-wheeler truck dito sa highway sa Tuburan, Mawab, Davao de Oro pasado alas 10 sa buntag kagahapon Nobyembre 21. Nakaangkon sab og bali sa lawas ug samad sa ulo ang rider sa motorsiklo nga giila sa kapulisan nga si Carl Patrick Tranghea, 18 anyos, ulit tawo ug residente sa Pantukan, Davao de Oro. Sa investigasyon sa Mawab Municipal Police Station, na-overshoot sa pikasdalan si Tranghea og nadritso ang iyang big bike sa ligid sa kasugat niyang truck. Naglawig paingon og Tagum City, Davao del Norte ang truck samtang ang motorsiklo paingon unta sa Maragusan apan pag-abot sa kurbadang bahin sa nisgutang lugar kalit na lang matud pang nabangga sa biktima ang truck. Gila ang driver sa truck nga si Ariel Belmonte, 46 anyos nga taga San Vicente, Baao, Camarines Sur. Pag-abot sa mga sakop sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Mawab sa lugar, gideklarang dead on the spot ang biktima. Gikonsiderang accidental prone ang lugar tungod likuon kini. Temporaryong nakakustudiya karon sa Mawab Municipal Police Station ang driver sa truck nga si Belmonte. Samtang gipaabot pa ang desisyon sa kumpanya alang sa ilang tulubagon sa disgrasya. Sa Butuan City, patay sabang usa ka miyembro sa Highway Patrol Group human kini napasok ilawom sa truck sa payon kaganyang udto. Gila ang biktima nga si Police Master Sergeant Amado Alcantara kinsa na-assign sa Way Bridge sa Dapit. Subay sa inisyal nga investigasyon, gigukod ni Alcantara ang truck apan nadisgrasya kini ug napasok ilawom sa truck. Daling gidala sa ospital si Alcantara apan namatay kini. Wala pa'y pahayag ang driver sa truck kinsa anaa na karon sa police station ug posibleng makasuhan og reckless imprudence resulting to homicide. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Wala makalusot sa Davao City ang usa ka lalaking sakay sa SUV gikan sa Surigao del Sur human maharang sa checkpoint sa TF Davao sa barangay Lasang ning syudad nga nagdala og pistola nga walay lisensya kaganihang kaadlawon Nobyembre 22, 2021. Subay sa report sa Task Force Davao, pasulod sa syudad sakay sa iyang SUV ang usa ka Peter Cruz Montañez taga Adlay, Carrascal, Surigao del Sur dihang naharang kini sa checkpoint kay nagdala og kalibre .45 nga pistola og magazine nga naay sulod nga 7 ka mga bala. Napriso karon sa Bunawan Police Station ang dinakpan. Gipasabot sa TF Davao ang pagkasikop sa suspect tungod sa culture of security nga ilang gipatuman. Nasikop ang duha ka mga babay human baligyay og illegal nga droga ang agent sa Philippine Drug Enforcement Agency 11 atol sa gilusad nga joint drug buy-bust operation sa mga pulis sa Davao de Oro.
Gihimo ang joint drug bypass operation sa PDEA ug Davao de Oro PNP diatong Biyernes sa gabi Nobyembre 19, 2021 sa Purok 10, poblasyon na Bunturan. Og nadakpan ang mga suspect nga giila sa PDEA nga sila April Melchor Caboy, 28 anyos. Provincial Target List number 1 ug usa ka Novelin Duray, 28 anyos nga parehong residente sa naisgutang lugar. Nakapalit ang agent sa PDEA og balor 10,000 pesos sa gituohang shabu. Nasignitan pa kini og balor 30,000 pesos sa gituohang shabu. Kasong paglapa sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangon sa duha ka mga dinakpan. At tangi! Aron dili maglatagaw ug makapak og taw mga ero sa bansalan Davao del Sur, gipangkapon og libreng alot pinaskuhan sa mga residente sa Kidapawan City. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Naog daw sa sunog ang usa ka bangkaw sa kilometer 12, Sitio Ubat, Barangay Katalunan Grande, Davao City, pasado alas 7 sa buntag, Nobyembre 21, 2021. Gipanag-iyahan sa Medville Farm Incorporated ang nasunog bank house. Tungod sa paspas nga pagresponde sa mga bumbero, wala mikanit ang kalayo. Ang sunog naalang sa unang alarma. Alas 8:10 gideklara ang fire out sa mga bumbero. Sumala sa Bureau of Fire Protection, electrical short circuit nga may resulta sa grounded electrical wiring ang sinugdanan sa kalayo. Gibana-bana ang 600,000 pesos ang danyo sa sunog. Walay natalang samaran sa insidente. Aron dili maglatagaw o makahatag og peligro sa mga tao, libre nga gipangkapon sa taga Provincial Veterinary Office sa Bansalan, Davao del Sur ang ilang mga ero. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Gibit-bit ni Ana Marie Batal nga taga Barangay Poblasyon 2, Bansalan, Davao del Sur ang iyang iro nga si Cabron, 7 ka bulan nga asong Pinoy kun aspin aron ipakapon sa Provincial Veterinary Office. Nagtuo si Ana Marie nga makatabang ang castration sa iyang iro aron mausab ang batasan ini, labi na ug mudako-dako pa unya kini. Di ba tiging laag, di ka tuan. Managhan, di maglaagon, di kapunon. Gibit-bit usab ni Restituto Culango Jr. nga taga Barangay Poblasyon 1 ang iyang iro nga si Roro, 2 anyos nga aspin. Ibay ngayon sir, para tadira po siyang magdako, para hindi po siya magdaglag. Matod sa veterinaryo nga si Dr. Camilo Mungcado, kinsa mao head sa castration program sa Provincial Veterinary, dakong tabang ang castration alang sa kahimsog sa mga hayop. Ang mga hayop nga mga castration, unang-una mawala ang ilahang drive para sa uwag. So
So tendency na sila'y chance nga mutambok at at the same time dili na sila magiging damaging sa atong mga property. Particularly na karang mga lalaki nga ero nga mukatkat pa or mutabok pag laing koral or makakos og gugot sa laing tao. Ubos sa bagong ordinansa numero 440 sa lungsod, gidid-an ang tanang matang sa mga hayop sa kadalanan, plaza o pampublikong lugar o kinahanglang atimanon sa tagiya ang iyang hayop sama sa iro o iring aron dili kini makapaak o makahatag o peligro sa katawhan. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Usa ka eskwelahan sa Ozami City ang migamit og contactless procedure sa pagkuha og pag-uli og module sa mga estudyante. Ania ang dugang detalye ni Neptali Batuleño, ang atong News Bureau Chief sa Misamis Occidental. Nep? Daghang salamat, Paul. Sa tuyong kabalikayan ang pagkatag sa coronavirus disease COVID-19, gipatuban karon sa Maximino Islauriti Senior Central School, Calabayan, Ozami City, ang contactless nga pagkuha o pag-uli sa module sa mga bata. Gipadayag ni Teacher Marini Acapulco, Grade 3 Teacher Advisor o proponent sa Project ACAP kung automatic and contactless attendance procedure nga iyang naunahunaan nga buhaton ang nasangpit ka proyekto alang sa kayuhan sa maginikanan ug alang usab sa mga magtutudlo. Dugang niini nga tumong usab sa maong proyekto ang safety, security ug convenience sa maginikanan ug sa mga magtutudlo ilabi na dining panahon nga nasinati paghihapon ang pandemic. Pinagi sa giisyu nga QR code ngadto sa mga ginikanan, mahimo na nila nga makuhang module sa ilang mga anak sa nasangpit nga tulungan. Saysay niini nga ang QR code mahimo lang i-scan sa cellphone o sa QR scanner diin mahibaw na dayon sa mga magtutudlo nga nakakuha na o nakauli na sa module ang mga estudyante. Then dali ra pud siya gamiton tungod kay ang card na nay QR code daan nga naka-store ang mga information sa mga bata. So dali ra din ang pag-scanning, then mo reflect na dayon sa device nga giandam sa teacher alang sa mga ginikanan. Sa iyang kabahin, gipadayag ni Clarinda Fee Semblante, school principal, nga makasave og panahon sa pagkuha sa mga module ang maginikanan tungod kay dili na sila kinahanglan nga magdala og ballpen aron mo fill up sa pag-uli ug pagkuha sa form tungod kay sa usa lang kapag scan sa QR code nga gi-issue ngadto kanila sa pipila lang ka minuto aduna na sila attendance. Dugang pasabot nini kay excited usab ang maginikanan sa diyang ilang gipatuman ang Project ACAP. Na-excited po ang mga ginikanan dayon kana bitaw murag motivation nila nga murag excited sila murag sa mga bata ba ug naay kabag-uhan excited pud kay sila nga mo murag mo experience ingon ana and then makita pud sa mga ginikanan nga gi-implement yun sa eskwelahan ang safety protocol. Saysay usab ni Danny Babayran, General Parents Teacher Association GPTA President sa nasangpit nga tulungan nga dako og ikatabang ang ACAP project tungod kay mawala na kaniadto ang mga naandan nga buhaton sa pipila ka maginikanan nga maghulam-hulam og ballpen nga posibleng matakdan sa virus. Sa maong pagi, makita nga layo sa risgo sa virus sa maginikanan ingon man ang mga magtutudlo. Yes sir, mas safety kayo ang sa ginikanan labaw po sa mga magtutudlo nga dili na magtapok ang mga ginikanan sa pagkuha sa module labi na kay ang QR code nga programa mo gigamit. Bisan pa man gipatuman na ang contactless nga pagkuha pag-uli sa mga modules padayon gihapon kay gipatuman ang health protocol sa eskwelahan sama sa pagpanghidaw sa kamot sa mga ginikanan nga mosulod sa eskwelahan, proper distancing o pagsuot og face mask. Padayon nga miubos ang coronavirus disease COVID-19 case sa lalawigan sa Misamis Occidental. Sa report gikan sa Integrated Provincial Health Office IPHO Misamis Occidental, moabot na lang sa 32 ka aktibong kaso sa COVID-19 sa lalawigan. Sa 14 ka lungsod ug 3 ka syudad nga naglangkob sa Misamis Occidental, 8 ka mga lungsod ang zero COVID case ug 1 ka syudad.
Kini naglangkob sa lungsod sa Baliangao, Clarin, Concepcion, Don Victoriano, panahon sa pagdalaga sinakaban to nila og Tangub City. Sa Kertibuk, anay Misamis Occidental, nagkatala kini og 9,206 ka kaso sa COVID-19 sukad magsugod ang pandemya, din adunay moabot sa 543 ang nakabsan sa kinabuhi ug adunay 8,631 ang total number of recoveries. Sa mga namatay tungod sa complication sa COVID-19, 91% nini ang walay bakuna, samtang 9% nini ang bakunado. Bisan pa man miubos ang aktibong kaso sa COVID-19, padayon gihapon nga giawhag sa mga health official sa Misamis Occidental ang katawhan nga magpabakuna ug dili mo kumpiyansa pinagi sa pagsunod gihapon sa health protocols. Mao kadto ang naglangkob sa mga balita gikan sa lalawigan sa Misamis Occidental. Balik kanimo po. Daghan kayong salamat, Neptali Batuleño. Og atong dawaton ang report sa ato ang North Cotabato News Bureau Chief nga si Maricel Butardo kung asa gibantayan pag-ayo sa militar ang extortion activity sa mga NPA hilabi na karong nagsingabot ang eleksyon. Sel? Dagang salamat, Paul, sa mga balita dinhi sa North Cotabato. Ginabantayan karon sa militar ang pagpangilkil sa mga miyembro sa rebelding New People's Army nga gitawag nilang Permit to Campaign ug Permit to Win. Labi na sa pagsugod unya sa kampanya alang sa 2022 national ug local elections. Aniya ang report ni Eugene Hinutan. Hugot karon nga ginabantayan sa 39th Infantry Battalion ang mga lungsod sa tulunan North Cotabato o Colombio sa Sultan Kudarat nga gikonsidera nila nga areas of concern karong taliabot na 2022 local and national elections. We already closely coordinating with our counterpart with the Philippine National Police to come up with an integrated plan for the election. We are also in the process of validating yung mga areas to be considered as areas of concern dito sa area ng nasasakupan namin sa 39th Infantry Battalion. And even sa kasama naming mga battalion, that is what we are doing now as mandated by our higher headquarters. Kumpiyansa si Lieutenant Colonel Esa Balagtay, ang 39th IB Commander, nga ang extortion scheme sa rebelding New People's Army nga permit to campaign o permit to win sa panahon sa eleksyon, hinay-hinay na nilang nawagtang, sanglit, kanunay sab nga nakig-alayon kanila ang mga kandidato. Well, good thing that yung communist insurgency sa area ng North Cotabato is on the brink of collapse naman, no? So we are positive that yung permit to carry and permit to win, no, ay medyo siguro wala na, no? And closely coordinating din naman sa atin ang mga candidates relative sa ganitong scheme ng communist terrorist group. Gipaniguro sab ni Balagtay nga luwas ang mga kandidato sa ilang pagpangampanya sa kabukiran. Lakip na ang sakop sa media nga mo-cover sa mga kalihukan kabahin sa piniliay tungod nagkahinay na matud pa ang puwersa sa mga rebuilding grupo, labi na sa mga gikonsidera kaniadto nga critical areas. So far wala tayong namomonitor sa ngayon, no? Considering yung pag-weekend ng kanilang puwersa dito sa area na nasa sakupan natin. And we will continuously monitor and coordinate with the candidates kung may mga ganito mga scheme na pinapatupad pa rin ng communist terrorist group. Ang permit to campaign mo ang paghatag ug pagtugot sa mga NPA sa mga kandidato nga makasulod ug makapangampanya sa mga lugar nga ilang gikonsidera nga ilang baluarte bugti sa ilang pagbayarang dakong kandidad sa salapi. Samtang ang permit to win, ginahatag nga mando sa mga rebelde sa ilang mga miyembro o komunidad sa pagboto sa ilang suportado nga kandidato. Apan, bugti gihapon kini sa ibayad nga dakong kandidad sa usa ka politiko. Naglaom ang mga otoridad nga makiktinabangay ang matag botante kanila ug ipatigbabaw unya sa ilang pagboto ang ilang konsensya ug mupili og kandidatong palingkuron sa pwesto dili tungod sa kwarta nga ihatag sa kandidato kanila. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!
Gadalit og libreng alot ang lokal nga kagamhanan sa Kidapawan City og LGBT community alang sa mga residente. Sugod kini karong adlawng Lunes, Nobyembre 22, nga mulungtad kutob sa Disyembre 3 kun napulo ka adlaw. Matag adlawng Lunes hangtod Biyernes alas 8 hangtod alas 5 sa hapon lang ang libreng alot sa City Convention Center. Doon na say manicure ug pedicure apan kinahanglan lang magbayad o barato kaayo nga 30 pesos. Ang kalihukan paagi sa paghatag ug sayong pinaskuhan sa LGU alang sa mga residente niini. Ug mao kanang mga balita gikan dinhi sa North Cotabato, Paul, balik kanimo. Daghang salamat, Maricel Butardo. Ug mao kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usabin ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa atong YouTube channel sa Newsline Philippines. 33 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!